Noy! Bok, Noy, asa na to kung gipanita, Noy? Isura pangitao ning... Wa, oy. Oy, Noy! Unsa? Guwapo ko? Dili. Gwapo oy, ikaw pa. Pero mas gwapo jud ko. Charot. Sana all. Aha ka ni mo Buknoy, oy. Eh? Lagi. Ah. Uy. Buknoy? Di ba nagtugon ko nimo ganina nga mamilo ka anang nilabhan? Noon sa naman taong kanaabtan naman lang kanako nga wa man kay agi? Unsa di ay? Di ka kabalo mamilo? Gitluan ta naman ka ana nga unsaon pagpilo? Nah, maran! Naunsa mo gidangat anirong trabaho ani. Lihok pug imuha oy kay ayaw pa sige salig ani akong trabaho nga ako ra. Oh no. Ako ra man imong perminting saligan in taon Buknoy. Na, Mamilo day ko. Kasayon ra ana. bantay bitaw tarunga ha. Basig istorya ra na gadaghan mo niya. Matay. Hambugiro man pud kan dako. Asa man ka naliwat ng buknoya ka oy? Gidangat. Kanag yung bahalag dili tantong quality imong trabaho. At least nakapilo ka. Oh, sama na baliktad. Ang atubangan dito sa loyo. Mga dagko Buknoy. Ani on ra na o? Ano ara na? Pilar goy. Basta kay mapilo lang, bahalag dili lagi kuan tantong naay quality. Lain pud may nguntag kaning. Kanag yung naay quality ha. No? Tara doy. Magpalit na tag lato-lato. Unsa magunang lato-lato na? Unsa may dagway ana nga? Lato-lato ra nga. Unsa man na makaon na dulaan? Kana ko nay lambo, lingin, murag og yoyo. Ay dulaan din na, dili din na makaon. Saon man din na pag maniho ana di ay? Ana-anaon maguna pagdula oh. Ay, tiktak siguro na. Mao siguro na. Dili oy, lato-lato gani. Lato-lato. Tiktak lagi. Tiktak man siguro sa una. Karon lato-lato na. Ay, ambot nimo ay. Lato-lato na nga. Niya na, mamilo sa ta. Tara na doy. Ay sos, kaapurado na lang nimo Buknoya ka ay. Alangan, basing maut danta. Pag sige pog pamilo diha Buknoy. Noon siya naman ka nga hapa naman noong ka anang bangko. Unsa on pagkahuman anang trabaho nato dire nga. Wa man kagalihok. Meanwhile, Ora Buknoy ay pertira ba diyan ang mahala ng Buknoya ka? Okay, abi man akong tag 5 ra na. Di ka balo. Salamat doy, gipalitan ko ni maglato-lato. Mao gani no. Pero wa na ta kapalit og tuba.